Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 12, versikulo 38 ngadto sa 42. Unya pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo miingon, "Magtutudlo, buot kami mutan-aw kanimo nga maghimog milagro." Pagkadautan ug pagkawalay pagtuo sa Dios ang mga tawo niining panahona. Mituwaw si Jesus, "Milagro ang inyong gipangayo kanako, dili ako mohimo niini. Ang milagro nga ikahatag ko kaninyo maura ang milagro nga nahitabo kang Jonas nga propeta." Ingon nga si Jonas 3 ka adlaw ug 3 ka gabii didto sa tiyan sa dakong isda. Ang anak sa tawo usab 3 ka adlaw ug 3 ka gabii sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tawo sa Nineve mamangon ug mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Jonas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug mosudya kaninyo, kay mipanaw siyag katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulun-an ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, dinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langit nung Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.